Hi guys, nako diri sa sa Cebu City. Dayon atong hibaw-an ang usa ka weird kaayo nga CR diri sa usa ka government hospital sa Cebu City. Dili na ko pangalanan kay to protect the identity of the hospital, pero weird kaayo ang iyahang bowl. Sige ha, ako ipakita sa inyo ang bowl. So guys, muni ang iyahang bowl. Okay? Alam ha? Ako i-flash ang bowl ng tawaw sa Bicabo. Wow! Amazing kayo. Ay, nibalik na sad ko diri sa CR kay ganahan na ko modula sa ilahang bowl nga weird kayo. Tawa, okay? Get ready. What's up, bowl? What's up, what's up? Oh, Andy. Let's go. Pero okay ra. Dili ko mandaot sa aning CR. Ang purpose ani is for documentation. Okay, ang makita ninyo ang tibuok ang dagway sa CR. Ay, ikatulong balik na ko sa weirdo nga CR.